Ania na ang sumpay sa atong istorya sa gugmang giahak Drama Edition. Kauban si Bernie Bitok-Bitok. Magbira Max Capsule! Salamat day kang bossing. Ako ipadala bossing kagahapon. Nag-order siya. So lang Sabi pa lang nagkuhanlot Sabi pa lang nagbuhat-buhat at istorya. Good afternoon, boss. May we order Biramax capsule 10 boxes, Biramax coffee 10 boxes. Diya sa may Gran Europa. Sige, boss. May problema, boss. Muna akong gingon nga ang Biramax capsule mga igala, ang nakalamian is, kadagan mangoy mo film sa ako nga, basi magpalpitate. Wala gi problema kay 100% herbal ta herbal. 100% all natural ingredients, no? Gibutangan nato og tongkat ali. Ang tongkat ali usa na siya ka tanom nga ilado diri sa Southeast Asia. Ang tongkat ali usa ni siya sa maka-increase sa testosterone level sa mga lalaki. Mo nang maka-improve ni siya sa energy, sa sex drive ug uban pa. Tapos ang nakalami po ng tongkat ali, di lang ni siya ingon nga pampagahi lang. Stress and anxiety relief po ni siya. Makawala sa stress, makawala sa anxiety. Kay usahay, munang dili na mugay si Junior, dili kay tungod lang kay tiguwang na. Bakak yung kaya namin sila nga, unsay pagtotigo lang ay sos. Naiuban mga 40 tahon nga mga edad, mga amahan. Kabalo ko, mugahi palagi. Pero kabalo ko, naagi mga panahon nga stress kayo ka sa trabaho, stress ka sa opisina, stress ka sa imong gipanghuna-huna karon mo nang usahay, wala na. Wa na'y gana pirmi. Mo nang ako sa inyo mga amahan, mag Biramax coffee ug Biramax capsule. Kay bahala og 30-40 anyos ta, at least dili sad ingon nga mabalibaran si Mrs. Ang nakalami pag ginanong tongkat ali, kung kamo hilig sa sports, mas mo grabe, mas munindot inyong performance. Makawala sa kakapoy, makadugang og energy. Morning nakalami sa Biramax. Promise. So again, di mo mabalaka, mapalpitate mo, it's all natural ingredients, FDA approved ta. Aprobado ta sa gobyerno. Kay lagi ang atong sagol, mga kuan man siya, tongkat ali, horny goatweed, mga ginseng, mga herbal man siya, natural. Mo nang katong pagtumar, ang asawa nimo makaingon gyud nga. Gahi, oy. Mao galing. Og tungod kay gahi man, makaingon gyud si Mrs. nga. Mao galing. Kay sos, kapila na nako nigitistingan mga gala. Makaingon lagi. Bernie ba? Stop it. Stop it si mata. Why stop it? Tama na. Alang di ka makaingon og tama na nga pag mo tumar ka gabi, mo function pag gabi, tunga sa gabi, kadlawon, bisag magbuntag, matingala ka, grabe. Total performance, makaingon lagi. Tama na. Mao na ang giingon. Ang uban, makaingon pa og. Kana, sige pa, B. Mo nang mag Biramax capsule. Biramax. Bira to the max. Bahalag always ta Ikaw ba, matag adlaw nagyug ko nimo ginaan ni perminti diri. Ginahatan ko nimo perminti sudan. Siyempre, di ko gusto nga magutom ka. Di ko gusto magniwang ka. Sa mo kayo ka. Grabe na akong bilbil. Sige ko nimo ginapakaon diri.
Sabi ko magabiyahe ka, tapos mapit na po ka diri, tanawan lang gyud ka. Ha? Ay, bahala dia. Bahalag magkatapal-tapal. Ang importante nga, magianta ka dali. Makita imong kaanyag, makita imong kagwapa. Basta lagi, lagi na. Nang, I love you. Yay! Kalamis! I love you! Joke ka, magyug ka, Joy. Salamat bitaw, ha? Unsa na lang katong panahon nga nag-away mi ba tapos lahi nga taxi driver ko nasakyan na. Base niya nag-take advantage siya sa ako ay. May galing kay ikaw gyud mo ako nasakyan buotan kaayo. Di ba? At least sa imo kong taxi nakasakay then kadugayan ikaw ra puy ni sakay nako. Di ang ending nagsinakyanay ta doay. Kalay mong gawin. Ako sa nalipay sa ko nga nailat ka. Kayong gyud ko nga at least bisag dugay-dugay na kong single, at least nakakita ko nimo. Pero so unsa man kita do? Uyab na ba kita? Wala ba kita ingon na formal na nagstoryang uyab ba kita or dili? Kailangan pa ba ginaan ng mga formal? Sa ngalan nga nakadiri, sa ngalan nga imo kong sakyan, tapos ikaw na po na kong sakyan. Sa ngalan nga nag-umpak-umpak na ko nimo. Kailangan pa gilugar nag-confirmation nga, uya bata or dili? Wala lang. Okay ra. Wala nga ako lang ba nga. Basi manggog, mo yung nakagalit nga, uyab data, basi nga na. Dili manggod sa mo, kayo ka ba? By the way, asa man, sige na kayo, biyahin ako. Balikan na takadirion niya. Kajut lang, naman day ko to isulti ni mo. Asa man na? Katong akong ex ba? Ano man? Gusto siya og makigstorya nako. Gusto siya og kanang proper closure. Wala man gud mi nakaistoryahay gyud og sakto. Ako po, para po mapagawas na ako akong kalagot, tanan-tanan mga pagmahay. Gusto tan ako makikita po niya. Para at least once and for all, makaistorya mi, o ako siyang ignon. Nga, gusto na ko mag-move on. Tana di ka malain. Okay ra na, oy. Ay, kabala ka. Okay ra. Sige. Kano sa man mo magkita? Unyang gabi Gabi yun? Dili pwede ka nang hayag-hayag? Nagtrabaho pa manggod siya. Ayaw ka bala ka, salig lang sa ako salig magi ko sa imo Mas may sana nga nang magstorya mo para at least mapahungaw ni mo yung mga kalagot o kasakit. Salamat kay Jot. Thank you ha. Ay kabala ka, tiwaso na ginako ni. Sige. So unsa man Jo, mamanti pa ba ko or dili? Siya mamanti ba dili? Joke lang. Sige, salamat ha. So ugma na lang kabalik. Ugma na lang ka istorya kay magkita pamiun niya. Kada adlaw ikaw ra ang gihandom sa kanunay. Kompleto kong makita ang imong dagway. Pasensya kung naglalista, wa man gyud nako tuyua. Unsaon man grabe ka kasilosa. Pero kailaman ka nako, dapat di ka masuko. Kay loyal man ko, pirmi nimo. Ikaw ra gyud usa ang akong gihigugma. Kagabi pa ko sige kontak nimo. Kagabi pa ko sige panawag nimo kanat bridge ka. Miski ganinang buntag kanat bridge gyapon ka. Sayo ko niya ni Dres mong boarding house. Ganina, wala pa kaniyabang.
karon udto na. Unsay nahitabo? Jo, I'm sorry. I'm sorry. Jo, abigin ako nga naka-move on ako. Abin ako nga makalimtan na nako siya. Abin ako wala na ko igugma niya pero pagkita na mo kagapon, Jo. Sorry. Nahubogin ang akong panty, Jo. Pasilo ako pero lampamandiga po na ako siya. Sorry, Jo. Nakatuluhan yun, me. Jo, I'm sorry. Jo, I'm so sorry. Di ba duwa-duwa raman nga tua nganong masakitan man ko kung magkuyog mong duha. Di ba nagsabot na ta kung muabot na siya tapuson dayon ni natong relasyon na. Brother Birdie! Basta lagi, Brother Bern. Hugno ang kalibutan. Nagbalik yapon sila ni Janice. Usahay, kung mag-away sila, mag-text-text na po siya, magpadudong. Pero ambot boy. Sakitan kay ko, kaya na-inlove ko. Ahak. Angay na ba na akong kalimtan si Janice? O magulat lang gyapon ko basing mo text siya. Jojo, sa imong sitwasyon, ikaw mong lalaki, kanilang diferensya sa babaeng lalaki, no? Sa lalaki, manggol pagingani nga sistema nga siya mo'y murag makabit. Murag bitog, I don't know lang, stereotype lang yung gayo nga pag ang lalaki, murag siya makabit, murag okay ra, murag may mawala siya, no? Pwede na, ayo, okay ra, Jo. Ulat-ulat lang yapon ka. Pag mag-away sila, ditiksa na po ka, may wala ni mo. Pagbantay lang, basi kulatahon niya kasi ang uyab. Pag may wala ni mo. Lucky man ka. Pangita na po panguyabang laglain. Sige lang. Okay ra po na nga ikaw may tabong kuan, pahungawanan sa iyahang kuan. Sakit sa puson. Walay mawala ni mo, Jo. Pero siyempre, kung gusto nyo kag seryoso nga relasyon, di ayaw sagsulod kang dyan eh. Barang mahulog mga nga abanger sa lang kakaroon. O sa bagay, sa nga lang nga di pa sila minyo, pwede ragyapon. Nalang ka perminti dia, the shoulder to cry on. Ikaw lang ginamay mga yan nga mga tao nga shoulder to cry on. Sa panahon nga mag-away, ikaw na diha. Sa panahon magbulag, ikaw na diha. Pero pag ending, balik yapon dito. Nga. Pero okay naman ka na sa mo nga nga sitwasyon, Jo. Okay ra. Again, may mawala sa mo, lucky man ka. Okay ra man ka na sa mo, di okay ra. Pero pag gusto nyo ka nga, seryoso na, di ko masakitan. Then, kalimti na si Janice. Dito na lang ka sa anak ni Janice. Salamat. Overtime na ko. Ingat mo tayo. Love you all. Bye!